Kailan kabuwas imong trabaho? Turo na kasi mana. Hindi. Way na ando. Okay man, okay ra man kaha. Majo na kay unay kaon. Di ko pas mo. Labon di mo labay. O di mo hapit. Hapit nga nakita nakabagalod Hapit ito kung maka... Ano ito, librihan ka na. Agwan ka kuno sa Iaw. school. No. Agwa kuno. Tatay ka nag-vlog na. Oh. Yan lagi ka na. Plome. Ano mo? Ang sabi ng putahe dito. Napo ka putahe. Sinugba. Hingin le. Mili ko daan. Sinugba. Sige. Sinubang munggos. Pakbit. Adobong batong. Adobong tao nga bito ng itlog. Sapa. Og nilagang baboy. Sapa. Paklay nga baka. Wa pa. Sapa. Paklay Ikaw nga nagluto baka. dito na. Paklay nga baboy. Dinuguan sa baka. Dinuguan nga baboy. Basta kay unsi lagi. Batong ra laman aho, tambos rayuma. Palidja. Batong aho nang. Hinalang manok Bisaya. Ana, batong ug hinalang aho. Ito na But dito. labay-labay. Hatan-hatan ka na kay kang alinan. Na mga lakaw, hapit man langan mis impas mis amo ang kasabot. Sa kasabot. Lagi. Tinaw lagi pa sa mong kuwan. Kisa may nagluto lagi ikaw. Ako. Hunaw lagi ka. Wala ko nang hunaw. Nagwa ka mang hunaw. Wala ko mang hunaw. Nga nang hunaw man. Couch ko not. Agad bitong baji nga nagpa-promote ni Mos Green Barley. Aginahan kaya naamres likod. Ilang bay. Oh, sige, gahapon pa may nagila-ila. Ag diyan nga ako no katong kasal nga dito kay isa kong giingnan og Nanganak na pa. apa yung Di ba na wa pa sila ikuan? apa nag di kunog Tuig na oy. di kunog ma kana laging baji danas karinderya nga kuta mo kay mo lagas naong ni programi gamon to nga to sa naghapon Mura balik tagnaw nga. Di man lahir man. di buta kay gansa ni Mos promise puti dai nabuang na Tangginan among katabang. Hinta ka. ang nabuang na matong manghod mangibitar sa birthday kuno ana kuno payag ginikados Asang payag ah? dana Ikaw. imbitahan kuno ka Hindi mo na paglaingan. Lagkaw payag. oh imbitahan kuno ka payag ni ka December o November to Hala di pwedeng November to. At tumis tatay sa Del Monte. kay Birthday jang best friend. bila ka na birthday tong baji Maglisod. magkater Kasi may... Tatay may importante kasi tatay mo di hanjo man dus. Asa man sa tayo sakay? rito Undoy. Ay, ikaw? undoy sila Di natabang. Si tatay rem sa kay undoy. Ngano hadlok pagkatay nga. si tatay naman sa undoy si Promi magbaklay Undoy. Di ato nang dandan. kinsa man ang birthday anak birthday naman say pila naman si tay Iti. Mo lagi nga idang gikos na tay kay salamat ka iti pa. Salamat lagi po naka-iti pa. ano sa Promi Salamat na naka-iti pa. kaiti Madugtanan maka-iti. Nga. ikaabot si tatay abot ng Kini da kay mamud. mura ni isuo na Ay so na. buong na Oo. Di man ya. Tubigon pa ni taga tubigon ni. tubigan pagbungon Master grabe rin ko pa ha Guwapa mata. Bagas. Bagan. Wang kakam siyang. ang si kagawad kuan kagawad mo Tayo tanga pagateng kamot. ang tampo lago niya Tamis no. hala Guwapo no. ay sa mo ay Dako. Gamay man po yung gipakan. wala may lang nakitaan habang kitang punong gamay naman hinap kitiri wala mong iti Adyo guys, di nakatuon. Tunsil. Sila? Itunsil. kadang bahay nuni Kaan naman ha lang. matira Nabuong na nas tubigon kaya dito minagitan. ano wala pagka Buong na. dahil mo tumingag taga puti kaday kasama naman sa programi kung nabuang na hanginan atong manghod si kagawad mo rin dito kasi yung nagday asa naman kita sa kuan Buning. mampurami si kagawad mo rin Kagawad. si digito ni ba Amo ring, abi kog buning. muring ato na mag-live sa kuan Lawang pag danggan. ato naman sa mag-live sa Bajing Guapa tusud gisa mo na sila apil na Tama sila mo ko ng live. sud lagi sa kwarto ni kuan atos pikas kwarto Pero taga-asa man sila siya. kapete kacipunan Nag-asa basta ribunan. karto ninyo aw man man katay mula bito sa tay tas ululong kabantay Mura dyan nila, mura dyan nga pinrumahan nila. niwang wang Kami. magkaon nga tiggamay pinaan Di gan sama dito ni mo kay. gawad mo rin Kuan.
Pag umangkin. Side sa Ayuban? Oh. Pila ka adlaw sa Palawan Tumig yung sa lima anang ko nga. puska. Yun. Sila. Kanang puskasin. Man. At tuman magkalan si Digituni kanunay. What's from nung hidilay? Dabay ra. Ano na eh. Diba ako Busy ng lagi ni parinti na Ronald. kuya? Sige pagkagpanguan, busy ni. Tatay? Diba ako sula nga parinti na rin? Wa ako nagingon. Ha? Wa ako yung nagingon. Hindi man makaibaw kay natambo na nagapelido. Tamura man usuli gulusi ano gulusinda. Wari kay bawas tuan. Pa. Arladzuan na jud kuan ni kuan nang no. Unta. Nang hulya. Kay gulusinda pa, kutamura pa. Di na di wa jud ka kaibaw kinsay isang inahan, di jud ka masayod. Tay no. Wa mga bata. A few moments later. What's from nung hidilay? Dabay ra. Ano na eh. Diba ako Busy ng lagi ni parinti na Ronald. kuya? Sige pagkagpanguan, busy ni. Tatay? Diba ako sula nga parinti na rin? Wa ako nagingon. Ha? Wa ako yung nagingon. Hindi man makaibaw kay natambo na nagapelido. Tamura man usuli gulusi ano gulusinda. Wari kay bawas tuan. Pa. Arladzuan na jud kuan ni kuan nang no. Unta. Nang hulya. Kay gulusinda pa, kutamura pa. Di na di wa jud ka kaibaw kinsay isang inahan, di jud ka masayod. Tay no. Wa mga bata. A few moments later. Kung mo say. Saranay. Taas o kusina, mga bag naman ito kang iwan. Kasi mga ito prame? Mas lagi. Wala din ka ni order apel. Kaingan mo kog napa. Order ka bili ko. Nga na, order ako. Magturong ram galing ko mga tulad to. Ito yung mga silang kuan mahal nila tag 65. Lagi, jaga dakpon man. Tatay? Mas. Nanin COVID kay eleksyon na, negosyo na mas COVID. Wala pagyapon. Napagyapon nga naman tong madihano namatay nga man giuli. Hindi sumaskuan. Kahit sa COVID, nag-COVID. Natural mo rin tao, mga matay, kaya namin kinatuban. Mao ito gisuri nato katong naghindus ko nga nakras. Diyan na sa mato na mo dito. Pumagidas. Di na may mga istorya sa Facebook. Wa ko kay bag tinuod bagay lang istorya. Og moy ko nakag i-COVID sa ospital para malis ang bayran o way bayran. Sabot sa pamilya daan. May gobyerno, may ba eh. Ah, mo dito. O takay ba? Post naman po na sa Facebook, di ba na? Takay bag tinuod ba na? Ano na? Tapos ng kalaghan na. Ay nayuhig. Ah, patuhod na lagi ko ano. Patuhod na dagdas ng kake. Domingo ako na dani. Domingo na masiligan opisina. Ah. Kaya nanig ba na kuning ko ana. Natara. E pagang buwak. Amaling ipang balhin das pag diop na hala pa ning taon. Tanaw na pali na haron sa agbuwak sa banda. Pagod malaos. Nawak po ag kuthani daghan. Nagbuwak sang banda. Tuloy ni kasi mana. Pagod na kuan. Pati sili alang pamunga na. Dos ng kalkin daghana. Pagbot ka ato. Naghapong kuan tanong mga kuan na. Karon sugdo ni makaliili kay nakawlagin hani ngit pa man iko kita. Sanay po masang tanom. Huwag kan ko din alas 4 media sa alas 4 to 4 pa. Karon ako nakakita kuan sa datos ubos di ay pag tan-aw na anihon na karon mana maligali. Tanaw na mo naman di ay pud. Wala may anihon. Dag ang kuan dako na. Pwede kan kang kuan na kang kuan. Tingnan niyo ba ka? Kalipat man ko. Gusto na aga naman hindi ko manibubo. Oo naman yung mga tanong mo, bubo. Mga matay na. Kung mo say. Sarang
nay. Taas, o kusina, mga bagong naman ito ang iwan. Kasi mga doon para me? Mas lagi. Wala din ka ni order apel. Kaingan mo kog napa. Order ka bili ko. Nya na order ako. Magturong ram galing ko mga tulad to. Kaya mga silang kuan mahal nila tag 65. Lagi, jaga dakpon man. Tatay? Mas. Naning COVID kay eleksyon na, negosyo na mas COVID. Wala pagyapon. Napagyapon nga naman tong madihano namatay nga man giuli. Hindi sumas kuan. Kahit kagi COVID, nag-COVID. Natural man yung tao, mga matay, kaya namin kinatuban. Mao to gisure nato katong naghindus ko nga nakras. Unsa na sa mato mo dito. Pumagidas. Di na may mga istorya sa Facebook. Wa ko kay bag tinuod bagi lang istorya. Og moy ko nakag i-COVID sa ospital para malis ang bayran o way bayran. Sabot sa pamilya daan. Ang gobyerno may bayar. Ah, mo dito. O takay ba? Post ra man po na sa Facebook, di ba na? Takay bag tinuod ba na? Okay. Nanay, yung merkado. Di ba? Wala karoy. Sakto na nanay. Kaya ano Kuya sanay kay sanay mahadlok mo sa kay Roy. Oh, tama sanay. Tama sanay. Ha? Nanay. Oh. Di ba na sanay ma? Raton. Sa una madlok man sanay, mo sanay ka sa kay na nawa. Purdis. Ah, sanay. Oh. Sino na si Rubis? Purdis yun. Ay! Purdis. Roy, lawas na naghingi ko. Nadya ba hingikog? Masaragsak yan ulit tayo. Naghingi ko man. Ano na? Mas na naghingi. Reklamo. Agtubanan lagi. So parang gamay nipis. Kay gura mo kag tiil. Ang dumagos liksian, Jerusalem. Kuy gani mo sa baka man mo. Liksian. Ano man? Ang lubaw, liksian. Adso ano man? Siko an go din siyo. Bad na day. Liksian. Pag saragay mo nagkita. Taganor, mayroon ko. Eh, Tamang taga din zo kanay. Si Bat magkakapon, pre. Liksian. Pre. Si Bat magkakapon. Ay, wala na kay Mabagi ba? Mahigog magod na kadelikado. At iba yung hapon. bantayor kaya dyan mahiguman sa nimo. Patay. Nanay tagidas mayor. May mo, hindi ko dyan dublihan. Wasi, nasa nga may mong tay gilir mo? Gilir mo. Anaan mo, boss. Tolentino. Kaya mas mo Tolentino. Adso pangilig digilir mo kay na isang kuan. Paminaw liksian. Lagi. Gilir. Ang lubaw, liksian, Aileen.